Ako si Sator. Gidaingon kung unsay imong gitanom, mao sa imong anihon. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili di ako mahimong may kalimtan. Babae kanda ko, unya! Ingon na nang urasa ka naman pa uli, ha? Ay, sus! Yes. Yan, Manday. May magbuot na ako sa toray. Oh, nabuhan ka na, Flori. Niyaman ko ngayon mong bana. Ay, baan na good taon. Baan na ka o magganag paningkamot nga mabuhi na mo? Kinsa lagi ko na, Flori. Kinsa? Ako! Oh, Di ako namin kamot na mapakaon na tunga sa mga alak. Pwah! Sumuka nila mama papoy, sige laway. Dong Ray, tabo nila unlan ang imong dunggan aron dili ka makabatik nila tabon ni. Ano sige na sila gawin sa mga papati? Ha? Ano sila? Unsaon, wa may paningkamot si Papa. Gipasagdan naman niya si Mama nga mo'y mangitag ipakaon nato. Nigdako na ko. Hindi ako makikita kong trabaho. Mubiya ko din eh. Ray, doon lang kasama po yun, love. Papa Sator, isa ng babae mong gigus-gakos. Uy, kita na itong akong anak da, love. Kita na ito. Wala ubog na. Nagbisyo pa yun. paita ba yung Papa sa turoy? Luoy kay kong mama taon ti. Ida. Luoy mo lang. Luoy kay kuya. Luoy mo lang. Grabe. Ray? Oh, Ano naman mo? Anong nahilak mo? Ako nakita si Papa mo. Nga doon ay gigakos-gakos laing babay. Unsa? Anak ko kong mani mo, Flori. Oh, mao ba? Unya? Oo, usa pa. Magtipo na kami sa akong love. Mga anak, mao ni siyang bag-o ninyong Papa. Ma, naunsa naman taon mo si Papa? Nagiyahay mong pangitaglain. Sabi na kuglahi ka ni Papa, Mama Lori. Nagpares mo na yung mga irresponsable. Hay! Kaya kung susiging mo na hastubangan bago yung Papa Reynaldo, ha? Pitik ka ron. Wa mo naman kunahunas among kaugmaon, Mama Flori. Pulos inyo ramang kaugalingong kalipay ang inyong ginahuna ni Papa. Paita sa ninyo, oy! Tinisi. Te. Ilang paghilak ti, oy. Te. Luya ninyo by Ray Good. Paita na mo bay, Cyril. Nakagid ka na mga way ayo. Sagdi lang bay. Ampo lang mo sa Ginoo. Nga di ay Ginoo, bay, Cyril. Naa manggod. Kundo na pa'y kinuuyats. Nganong maumali na hitabo na mo. Uy. Baya, ano, daoroy sa nimo. Oy, ngay ginoo, yat, oy. Ayaw lang yung pagbiya niya. Kapit lang, girl. Congratulations, Ate Nisi. Nag-graduate ka sa college. Maugi dong, Ray. Naningkamot kong maayo para ninyong duha ni Dong Jason. O paningkamot po na para makagraduate ka sa college. Aron kita ng duha ang magtinabangay aron makalampos si Dong Jason. Atong i-prove sa itong mga ginikanan nga kaya nato ang tanan. Mo early out ko, aron mo tampong ko sa graduation ni Ray. Puhuin kung makapasar sa board exam sa Dong Ray. Usa na unya siya kahingpit nga civil engineer. Ate Nisi, Dong Jason, tangtangan na ka ng gitaptap ko sa inyong mga mata. Sige. Oh, Hala! Te, yeah. Dong,
Muaning baya akong gingon ninyo nga atong bagong Pinoy-anan. Oy, anong day mo? Huwa mo malipay? Nanghilak lagi mo duha. Tears of joy. Thank you. Thank you nga gituman ni mo imong gisaan na mo nga buhatan minimong nindot nga bay. Buhatan minimong nindot nga bay si Dong Jason. Ate Dong. Ya, naog lang ko ha. Blihan akong gate. Dong, palihog kog sultian ng tiguang laki nga magpada Princess Gate. Okay. Ako ipulim. Tay, padapli ka may tay, kay musuod ang sakyanan tay. Padapli tay. Atagi ko pagkaon. Oh. Pamilyar na ko. Oh. Pa! Pasator! Ako ni Bas Jason! Kuya! Kuya Ray! Si Papa Sator! Dong? Pa! Kuya! Kinsa? Si Papa! Wala ka pa kailas tong amahan kuya? Si Papa ni! Reynaldo, anak, kamu kini si Jason? Kami ni Pa! Ain si Nisi, ang inyong ate. Gamaya na sa kalibutan sa? Kita ta? Luuyan na guni mo dagway. Mo na ba ka na ang gaba sa imong pagbiya na mo? Dato na mo. May sakinan ka na rin. Oh! Dato nami. Kinining kamot ning tulo ka man nagsuon. Yang gibiyahe mi sa mga irresponsable na mong ginikanan. Kuya! Oh! Nabutasan si ate kuya oh! Te! Kalindot sa akong gipati nga nadato na mo. Nindot! Daplin! Kay mo suod dami. Daplin ang gate, Jason. Dugay na gid kong nag-crave ining puchero. Mao nga nag-order gid ko ini sa paborito na tong restaurant. Ug akong gidati ni sa ato aron sa anato ni. Sige ka. Jason? Ngano naglugmon lang imong mata? Kailakon lagi ka. Ngano ka? Luoy kong Papa. Ha? Nakita mo? Diin man. Katong tiguang ganina nga nag-aali sa gate. Siya to? Oti. Gusto kong kakwas niya pero adlo kong kasabaan kong Kuya Ray. Tungod kay wa pa ko malimot sa gibuhat nato, Jason. Hangtod karon. Niya pa ang samad sa akong kasing-kasing. Diyang bibiya sila nato. Wa pa ninayo dong, Jason. Nagdugo pag niya akong kasing-kasing. Dong Rinaldo. Bisag unsaon ato gihapon silang ginikanan. Sa ilang gibuhat nato mauni ang resulta. May kwarta na ta. Nindot ang trabaho. Doon na tayo nindot kabay. Gigrasyahan ta sa Ginoo. Ug mahimo pa din na ta magtumot pa nila. Bitaw ya. Pasaluon lang nato sila sa Mama Flori o Papa Sator. Maluoy ka, Kuya Ray. Kamu ang mga anak nila ni Sator ni Flori? Hala no? Huwahin ang iyong pagpangita kang Flori. Kay namatay naman siya. Oh, Unsa noy Berto? tinuod ka ni Berto? Oh, patay na. Dini sila mamuyo sa akong barong-barong. Naguli man sila. Luitam kayo kay nag-uban sila sa pagpanglimos. Ito, kailangan akong bugas. Pa! Pasator? Sator! Pa? Sator! Pa! Inya kong gigakos. Ipasaylo ka na namo pa? Sator! Pasaylo ako sa mi. Pa? Pasaylo kami, Papa Sator ni Oo, salamat. Gilungog ni mo nga akong pag-ampo. Mapasaylo ko sa akong mga anak. Salamat
Salamat, Ginoo. Salamat kayo. Mga anak, salamat ninyo. Mga anak ko, salamat. Mga anak. Gipapuyo ko sa nindot nga bahay sa akong mga anak o nagpaabot na lang kung kanus ako kuhaon sa Ginoo. Andam na ko, kay nigaanang akong dugan. Kay gipasaylo na ko sa akong mga anak, sa among mga anak ni Flory. Mga mga kasama ang kaagi ni Sator, dinhining tulumanon. What's the style? Ipasaylo na is style. Kini mo